Hi mga karon, Bell! Kumusta yung mainiton nga Miyerkules? Summer feels na gid kaayo ang kainit. Pasamuto na to ang kainit kay mag-dynamite lumpia ta. Pero igluto ani di man inana kahang. At least sa mga hilig og hang diha sama nako maka-happy. 101 na to nagasto ani. Sa isagol na to tanan ang ground pork o ang lamas nga gitadtad. Ang nagdagbida sa dynamite lumpia kay green nga sili man gitawag sa umog kulikot ang uban spada pod ug sa laing lugar lain pod ang tawag ato siya ilalahon. Ang scientific name niya kay Capsicum annuum. According to Shelpa Aurora, kay 0 calories ni siya packed with vitamins. Niya maka-speed up ni siya metabolism as much as 50% up to 3 hours human sa kaon. Maka-protect ni siya against cancer. Loaded with antioxidants, maka-protect siya sa body against free radicals. Maka-keep siya sa prostate problems at bay. Makatabang siya sa cardiovascular system ug maka-reduce siya blood cholesterol. 25 pieces ang nahimo nato. Naranan nimo kung i-deep fry nimo or sa sakturang amount sa mantika. Yung samtang nag-deep fry ka diha, andama na ang sauce, ang uban okay raway sauce, ang uban kay mas bet good nga nay sauce. Nagpangamay na ang sauce mga karon, Bell, sure ko satisfy yung happy kay ni atong lunch ron. Presenting ang atong dynamite lumpia version. Happy hot and spicy lunch everyone, mga kinaron Belgams.